Mga biktima sa bagyo sa lungsod sa Ronda, way nadawat nga hinabang gikan sa DSWD. Vice President Binay nang distribute ng hinabang. Naputol nga taytayan sa Sibunga, gipasalig nga maagian sa dili pa ang Fiesta Senior. Mga sinkholes habagat ang Sugbo nangahulpa human sa bagyong Sinyang. Pamilya naglaom pa gamaluwas ang mga tripulante sa barko nga nalunod dito sa Vietnam. 11 kabalay na daw sa sunog kaganihang buntag. May nga pong Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 5 sa buwan sa Enyero, tuig 2014, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, ang lalawigan sa Bohol mao'y labing apektado sa pag-igo sa bagyong Senyang niadtong miaging semana dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Matod pa sa Office of the Civil Defense 7. Gawas sa mga kabtangan Glenn, apektado sab kayo ang mga panginabuhian sa mga bulanon. King Perez, Suginlimi. Subay sa labing uwahing talaan gikan sa Office of the Civil Defense, 22 ka tawo ang patay. Duhang nagpabiling missing og 12 ang angol sa Rehiyon 7 atol sa pagigo sa bagyong Senyang. Miabot sab sa kapin 150 ka mga panimay ang totally damaged, samtang kapin 140 ka mga panimay ang partially damaged gikan sa lalawigan sa Cebu ug Bohol. Upat kataytayan ug usa ka dalan nang di pa maagian nga naglakip sa Dumlog Bridge sa lungsod sa Sibunga. Matod sa OCD nga napa sa early recovery stage ang mga apektadong lugar sa bagyo. Nahimong mando sa gobernador sa Bohol ang pag-submit sa tanang lokal nga kagamhanan sa danyo sa bagyo. Ug subay sa inisyal nga nakuhang datos, dulan 50 milyones pesos na ang estimated damage sa mga agricultural crops ug fisheries. Kundi ang lungsod sa Alicia mo'y nagrabehan, humanabahaan ang mga rice fields sa 8 ka barangay. Samtang ang pagpangista sa lungsod sa Gindolman mo'y labing apektado, kundi kapin 1 ka milyones pesos ang danyos. Especially coastal towns, not that physically damaged in terms of infrastructure but to agriculture. While in the interior part of Bohol is more on flooding. So affected ang infra and likewise agriculture sector. Sa affected area para Ugmang adlaw mobisita mga sakop sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council nga naglangkob sa nagkalain-laing buhatan ug ahensya sa gobyerno aron mosusi sa kahimtang sa mga apektadong lugar didto sa habagatang Sugbo. Hangyo sa Office of the Civil Defense 7 nga andamo na sa mga lokal nga kagamhanan ng mga gikinahanglang datos sa pag-assess sa danyo sa bagyong Senyang aron daling mapunduhan ang mga apektadong lugar. King Perez, News 5. Department of Public Works and Highways mipasalig nga maagian na sa mga sakyanan ang Dumlog Bridge sa Sibunga sa dili pa ang sinulog. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gipasalig sa Department of Public Works and Highways Region 7 nga maagian na ang Dumlog Bridge sa Barangay Simala sa lungsod sa Sibunga sa dili pa ang sinulog. Nahunlak ang approach bridge sa Dumlog tungod sa bagyong Sinyang. Matod sa Information Officer sa DPWH, ila kining paningkamutan nga mahuman tungod kay daghang mga deboto ni Senior Santo Niño nga moari sa dakbayan sa Sugbo. In fact, last kay ni Amandiri na ariman among Assistant Secretary si Sugilon last January 2 gikuanan jud gihapdan jud og Bailey panels padung dito sa south, and then paningkamutan jud na before sinulog mahuman na gyud na siya din na maagian jud siya. okay. Ang mga pasahero sa mga bus dinhi ra kutob duol sa nahunlak nga approach sa Taytayan, samtang mga pasahero mulabang sa temporaryong Taytayan aron makasakay sa laing bus. Matod sa taga Series Bus, dulan sa 60 ka bus na tanggong sa uslob atol sa bagyong Sinyang. Ito magkasakay sa mga na, pero kasigaran mo, idagan mo nito. At bang dagan mo, gamay ram naman ni bus. Pilang mo dagan. Ang diversion road sa Lindugon maagian ug mga sakyanan apan ang mga dagkong sakyanan makaagil lamang sugod sa alas 11 sa gabi hangtod alas 3 sa kadlawon.
ang putol-putol nga pagsakay nakahasol sa mga pasahero. Kay gawas nga dangog ang agianan, malangay sila sa ilang lakaw. Hassle eh. Hassle. Apan nakabinipisyo usab ang mga tricycle ug habal-habal drivers lakip ni adtong nahimong kargador ug naninda daplin sa dalan. Atong primerong adlaw sir, kusog ayo, kusog kay gamay ra maming naninda sir. Kay diha ka man sa ubos. Karon daghan na kay naninda. Na lagi pihalin. Ang uban nakakwarta pinaagi sa paghimo og footbridge nga pabayran og tag 5 pesos matag labang. Matud sa usa ka residente, donasyon lang ang ilang tuyo kun dunay mohatag ug wa kunoy pinugsanay. Dire ang nagtrabaho anang taytayan lansang mga kawayan pinarit ko na tanan Pero dili gito ingon wala nga tag 5. o di ay ingon lang niya donasyon lang amo ingnan niya. Human itumaw ang kontrobersiya sa miaging adlaw tungod sa daghang reklamo gikan sa mga pasahero nga moagi dinhi nga giingong dunay mangulikta nila og mga sinsiyo nga moagi sa gihimo nga footbridge sa mga residente dinhi karon hapsay na ang dagan tungod kay kining akong gibarugan kagahapon pa kinis hapon nahuman sa DPWH nanukad diri sa Dumlog sa barangay Simala sa lungsod sa Sibunga. Ray Pasaporte, News 5. Nahiubos si Ronda Mayor Mariano Blanco III sa DSWD kay wa gyud sila hatdi og hinabang gikan sa DSWD. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Ronda walay request, wa matagi. Angayan bago na. During calamities, angayan mo na. Kahiubos ngadto sa Department of Social Welfare and Development 7 ang gipadayag ni Ronda Mayor Mariano Nuni Blanco kay hangtod kagahapon wa gihapon sila makadawat og hinabang gikan sa maong buhatan. Angayan unta nila nga moari sila mutabang. Dili kay ilahatang paadtoon pagsyudad, buhat request, claim, o kakita sila sitwasyon sa atong lungsod. Mudawat ba sila request nga isuwat tas papel? Gipasabot sa mayor nga wa na sa ilang nahuna ang paghimo og request kay ilang giuna ang panginahanglan sa iyang mga konstituente. DSWD is the national arm para pangatag sa mga kabos. So kinahanglan pa kalamidad ng kundi. Ilat ang una-unaon nga kami wa pa mi sa mong utok mayon tag sila ay makalamidad aron makanuna-una na sila. Kagahapon, naagyan sa news team nga dili palang dugay na abot kining sakyanan nga nagkuha og relief goods gikan sa DSWD-7 dinhi sa lungsod sa Alcantara. Matud ni Alcantara Mayor Beatriz Caburnay, mihimo sila og request. Tubig mainom ang labing gikinahanglan sa mga lungsod sa Bagatan nga grabing naapektuhan sa bagyong Senyang. Nag-request gud mi nga nagkinahanglan mi og tabang diri sa among lungsod sa Alcantara. Tubig mo amo nga problema kay do na may ang among source na daot pero among gipaninguha nga maayo. So nag-distribute mi mga tubig sa among mga kaigsuonan. Leslie Caminado Vistil, News 5. Aron masulbad na ang suliran sa limpyong tubig sa mga lugar sa habagatang Sugbo nga grabing naapektuhan sa bagyong Senyang, dugang water treatment facility ang naabot og yatod ngadto sa lungsod sa Ronda. King Perez, Sugin Limi. Nabot sa Sugbo ang mobile treatment plant gikan sa Manila Water. Dadon kini ngadto sa lungsod sa Ronda aron masulbad na ang suliran sa mga residente sa limpyong tubig human ang bagyong Senyang. Gawas sa Ronda, target nga magahinan og limpyong tubig ang mga lungsod sa Alcantara ug Dumanhog. Mahimo kining makatreat og 3,500 liters nga tubig matag oras. Matud sa operator sa treatment facility nga mahimo sila maka-operate sud sa 7 ngadto sa 10 ka adlaw. Ang maong kahimanan maong ikaupat nga mobile treatment plant facility nga ibutang sa habagatang Sugbo. Nasayran nga mulungtad pa og usa ka buwan ng problema sa tubig sa maong mga lugar. At least mabigyan lang natin 20 hours, pwede siya 4 hours lang, bigyan natin siya ng break na 4 hours para ma-pull naman yung, kasi puro makina yan, puro makina. And you're doing this for the most appropriate technology that we need, no? Lubog na tubig, unsa pa na siya ka hugaw, basta moagi lang silang processing system, mainom din nato and then Human sa usa ka semana nga pag-igo sa bagyo padayon ang gihimong pakisusi sa Kapitolyo sa nahiaguman sa habagatang Sugbo.
Giklaro sa pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga kaigo ang relief goods alang sa mga biktima sukway sa mga nanggawas nga pamahayag nga wa sila mahatagi. Duna hinoy mga taho nga dunay mga LGUs nga mopabor lang sa mga piniling dapit sa pagpanghatag og hinabang. No, I've heard, and then mas mayo siguro nga again ato gyud na siyang di lang nato na tanawon sa politika kundi tanaw lang gyud na nato sa serbisyo nga makaabot gyud ngadto sa mga tao. No? Gikinahanglan pasabog validation ng mga nawad-an ug nagguban og mga panimay. King Perez, News 5. Tulo ka sinkhole mitumaw sa duha ka lungsod sa habagatang Sugbo human miigo ang bagyong Senyang. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gikatinga sa tagiya ining luna sa barangay Basdiot lungsod sa Mualbual ang mitumaw nga sinkhole sa ilang dapit human miigo ang bagyong Senyang. Wa ko ka timaan nga naay wa di ko ka timaan. Wa. Kaya ang langob to araman adto. Napoy langob dito, tapoy langob adto. Ambot ug manong nahulpa man eh. So, patag lagi din eh? Patag ra ni. Patag ra na og siya nganong naingon ana. Gimando ni Basdiot Barangay Captain Cirilo Tapales nga sirada namang dapit apan ang mga residente pugsanon gihapon miagi sa lugar. Mao nga nakadesider siyang sirada na gyud sa hingpit ang dapit. Dugang niini wa sila'y nasayrang lungag o kahalangob sa dapit apan sa unahan niini dunay tubig. Ko sa una kasada gyud ni siya gyud kay panahon atong former mayor aban ni kaghimo ng kasada. Wa maging bangag dire pero kini yung lugar daghan kay mga lungag nga sa ilawom dunay tubig sa kinayahan ba. Pero kini wala ni siya adito noong unahan ato nay dako kay bangag amot og napilot na baka ron sa unahan sa kun siya lag unay ilaha ditong ilawom nga gihagdanan gani ila nga tubig gyud sa ilawom dito ilag yung gisod nga ang ilaha galutaw sa tubig. So, nay posibilidad nga lapos ni siya tubig sinis ilawom. Nagkadako usab kining sinkhole sa barangay Manduyong sa lungsod sa Badian. Matud sa nanagiya sa dapit nga atol sa bagyo duna sila nadunggan nga nahagba. Magpaabot na lang sila sa himong inspeksyon sa taga Mines and Geosciences Bureau aron ma-assess kung angayan pa bang agian ang lugar. Mao ni siya nalungag. Pero dili ingon ani kadako Nagtulin ba? Kay sa pagkuara mo dili pag-ari nako kana diha na tubig nga gaagas diha sa ilawom aw diha sa kuan niya na ang yuta siging ga kuan ba? Siging ga siging nagkakuan na kanang kawaya kanang sambag diha pa na dili pa na ingon ana no diha nagagi ang tubig ug lapok Inig ana sa tagakuan sa NGP kung sa kailang i-advise na ana na ginapangita solusyon inig abot ato kay moari mo kuno. Paabot ra mo sa MDA. Kay moari mo kuno. Nasayran nga duha ang sinkhole nga mitumaw sa lungsod sa Badian di na usaan na ang mahimutang sa barangay Banhigan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Drug pusher sa barangay Pitos na sikop atol sa buy-bust operation samtang lalaki na dakpan sab kay nagtakin og armas. Ryan Sorote, Sugin Limi. Dulan sa 400,000 pesos nga balor sa gituang shabu ang nakuha gikan sa notadong drug pusher sa barangay Pitos nga si Neil Mabano. Napusasan si Mabano sa gipahigayong buy-bust operation sa Cebu City Intelligence Branch kagabi dool sa ilang panimay. Gimakak sa subject nga iyang unom ka bulto ug 25 ka magagming pakete sa gituang shabu. Ginong usa ka alias Malo ang nag-iya sa drugs og naangin lang siya. Apan base sa surveillance sa kapulisan, tadtaod nang nag-operate sa dapit si Mabano nga usa ka taw-taw sa usa ka alias Joe nga nasikop na kaniadto. Natlansab sa maong dapit, hinungdan nga gisikop silang Humaylo Harold, LD Lopez, Rick Saison og Almar Limutan kinsa nakuhaan og 9 ampules og mga drug paraphernalia. Kato sila sa Diyos, sir, diha lang yapon to sila nagkuhan, list po sa una. Kaya ka na diha napita, mamaginay ka na kuhan. Mamaginay, baligyaan na diha napita. Actually kanang lugara no na gyud na diha ang lugara nga kuan sa mga mamaligya o Shabu. Siguro sa Self-defense ang rason ni Romel Belayo sa iyang pagtaki og kalibre 45 armas. Kay matud pa, maura kini ang paagi aron iyang mapanalipdan ng iyang pamilya tungod sa kakuyaw sa ilang lugar nga gipuy-an. Nasigpatan sa usa ka residente nga misiwil ang iyang armas hinungdan nga gipalarma sa mga pulis. Sama mo mong balay sir kay ako mo sa laki ko mga kuy na ko mga bata mo.
naka-receive tag tawag dire regarding ining usa ka armado nga tao. Ryan Sorote, News 5. Hardware store ug dental clinic na biktima sa pagpanglungkab niadtong Sabado. 30,000 pesos, laptop ug blood pressure apparatus mao na dagit sa wa pa mailhing mga kawatan. King Perez, Suginlimi. Nagmasa kining mga lalaki og semento aron tabunan ang gilungagang bungbong ining hardware sa may barangay Basakdak Bayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado human lungkaba og nakuha ang kapin 30,000 pesos nga kwarta ug usa ka laptop. Di unta mangabli ang maong hardware apan napugos dihang gipahibaw sa nahitabo sa tag-iya ining tapad nga dental clinic kay gibuak sa bang bintana niini. Hinuon ang nakuha lang sa klinika mao ang blood pressure apparatus ug mga biskwit. Before ko muhawa, ako man i-arrange diri nga ang among drawer nagkatag. So grabe gito yung pinangita ba. Pagsulod na ako diri ang among upang gamit, wala na, uba na niya. Kani diri among lingkuranan sa siguro kalagot nga wa gyud na dang kwarta. Iyang gipang puspos, iyang gipang guba. Si Doc gali. Dili kini ang unang higayon nga gilungkab ang duha ka mga establisimento kini atong tuig 2010 ana sa 350,000 pesos ang nakawat nga kabtangan sa dental clinic. Di nasakpan ang mga minor de edad nga nagsud sa mga kinawat sa sako. Di pa lang sabdugay gilungkab ang hardware. Di nakuha ang gibana-banang 50,000 pesos, laptop ug mga cellphone. Duda sa mga tag-iya sa mga establisimento nga maura ang mga suspect sa nahitabong pagpanglungkab kani adto karon. Nasayran sa kapulisan nga dunay taong misaka sa atop sa hardware nitong Sabado sa kadlawon. Kay nagsige na mo sila balik-balik kay bao naman sila sa ilang pwesto kung asa sila mo lungkab. So gialihan na ko sa tagiya dito sa taas, gisiminto na niya. Gibalikan na pod nila guba another side na pod. So meaning kay bao na sila asa sila moagi ba. Posible lagi sir, maura gyapon dito ron gyapon sila agi sa gagihan sa una. Susiyon pa sa kapulisan ang posibilidad nga susama ara mga suspect sa managlahing insidente sa pagpanglungkab. Although nag-ingon tong ilang kauban ko sa rigid block nga pagka alas 3 na sila nabantayan ang taga-diha nga na ako yung nasaka niya ipaabot nila nga manaog dito sa pikas pader wala man yung naog posible nga dito nagi sa pikas na po nga pader. King Perez, News 5. Patayng lawas sa usa ka babae nakitaan sa may pagatpatan sa lungsod sa Konsolasyon niadtong Sabado. Samtang giilang drug pusher sa barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu, napusilan atol sa buy-bust operation. Ryan Sorote, Suginlimi. Nakitang sa pagatpatan sa may sitio Baha, Barangay Tayud sa lungsod sa Konsolasyon niadtong Sabado ang usa ka patayng lawas sa usa ka babae nga nagsulob og green og itom nga sinina. Gituho ang tulo ka adlaw nga patay na ang maong biktima. Wa makaila mga residente sa dapit apan sigon sa mga hinabi sa kapulisan nga ang mga babae nagsuroy-suroy sa ilang dapit niadtong miaging mga adlaw o gituuhang dunay problema sa pangisip. Diya pagilay ng hinabi nato nga manginasay diri ningon nga pizza 30 nakita nila ni nga buhi niya. Nangayo ko ng tabang kay mangayo pagkaon. Ilang gabaysan nga patuon dito sa kabalayan aron tuoy daghang mapangayo ang pagkaon dito nya mo na last nga nakitaan mo na patay. Nalandig sa tambalanan ang level 2 drug pusher nga si Alvin Legaspi nga taga barangay Babag, Lapu-Lapu City human kini mapasili sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch niadtong Biyernes sa gabi atol sa usa ka buy-bust operation. Ging may bunot og pusil og suway nga misukol sa mga pulis dihang paingon-on ta kining pusasan. Aptik nga nakabunot sa ilang armas sinungdan nga napusilan sa aping si Legaspi. Nakuha sa dinakpan ang usa ka kalibre 45 ug usa ka medium pack og 15 ka magagawing pakete sa gituang shabu nga nagkatidagtanan og kapin 30,000 pesos. Pipila ka semana nga gipanid-an ang subject nga makabligyag 25 ngadto sa 30 gramos nga shabu. During the time na katong na taog arrest, nag-declare na taog arrest when the transaction was consummated, the suspect tried to evade arrest by pulling his gun and aimed at the operative. So, Ryan Sorote, News 5. Nabot si Vice President Jejomar Binay sa mga dapit sa habagatang Sugbo nga nagrabihan sa bagyong Senyang diin nang hatag siya og mga hinabang sa mga biktima. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi.
Sa pagbisita ni Vice Presidente Gigi Marbinay sa lungsod sa Ronda kagahapon, una kining miduaw sa haya sa usa ka pamilyahan nga namatay human gibanlas sa baha atol sa bagyong Senyang. Dungan sa pagtunol siyang pahiubos sa pamilyang Faunilian, mihatag sab kini og tabang pinansyal ngadto sa namatyan. Ang tibok pamilya sa anak ni Gaudincio Faunilian na anod human wa makabantay sa misa ka nga tubig sa sapa duol silang gipuy-an. Kana mo na kuan nga murag di pagyud ko kakuan kay anang magmahay ta kay so tinuyoan pa maingon-ingon gyud. Pero kay kuan man sa kahigayonan so ingon ta nga sila gi kuha gyud sa Ginoo tanan. Muna nga ako di sa ko ka kuan sa Ginoo na. Nakahila ko sa wala dili naman mabuhi lagi. Dako usab ang pasalamat ni Livy Alias dihang gitunulan sila og hinabang ni Binay. Gani wa kini makapugong nga makahilak kay bisan pa man sa mong tabang di na mabalik ang kinabuhi siyang amahan, apuhan, igsuon ug pag-umangkon. Wala naman si Papa, si Lolo. Ang hindi na pag-ulangan, wala na kapilin ako sila niya matay sila gurot. Dako kayo kong pasalamat ni Vice President Binay. Salamat kayo. Sa gawa sa munisipyo sa Ronda, nagmaya ang ubang mga taga-Ronda sa pag-abot sa Vice Presidente nga nagdala og relief goods alang kanila ug misaad nga magpadala pa og dugang tabang. Plano niini nga mohatag og financial assistance ug iya sab susihon kung makahatag sab siya og budget alang sa pagpabalay ngadto sa mga nagupan og panimay. Sabi ko natin dagdagan pa ho natin ang pagdarasal natin na sana huwag nang matigil na itong nangyayari sa atin. Saka lahat ito is climate change. Kahit na summer times, raining. Kahit na rainy season, it's getting to be too hot. Masama na talaga ang environment natin. About housing sa mga homeless? Titignan ko lamang ho kung magkano yung ano. Pero pinangako po namin kay Mayor, magbibigay po kami ng cash assistance. Hindi lang ho namin alam kung magkano ho may bibigay namin kasi depleted na kami. Tapos na ho yung aming year. So maghahabol lang po kami. Gibisita sab ni Binay ang lungsod sa Dumanhog, diin didto kini nakiksaw og paniudto pinaagi sa border fight usa pa nang hatag og ginabang sa mga nabiktima sa bagyo sa maong lungsod. Lakip nga gihatagan og ginabang ni VP Binay ang lungsod sa Sibonga ug Dakbayan sa Karkar. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Naglaom pa ang mga kabanay nga maluwas pa ang mga tripulante sa barko nga nalunod dito sa kadagatan sa Vietnam. Mipasalig ang POEA nga madawat sa mga pamilya ang financial assistance ug mga benepisyo alang sa pamilya sa mga tripulante. Andrea Patenya, Suginlimi. Scholar sa tunghaan, magna cum laude graduate, breadwinner sa pamilya. Maukini ang pipila sa mga achievements ni Jerome Dinoy, ang 23 anyos nga taga-barangay Dayas, Cordova, Cebu, ug third mate sa cargo ship nga Bulk Jupiter. Apan wa na kasiguraduan kung makitaan pa ba og balik nga buhi siyang pamilya si Jerome, human malunod ang maong barko sa karagatan sa Vietnam niadtong Biyernes. 19 ka mga Pinoy ang sakay sa maong barko, diin upat niini ang taga-Sugbo nga sila si Jerome Dinoy, Renato Toribio II nga taga-Bantayan, Cebu, George Espligera Jr. taga Cebu City, ug Renner Carl Abugadi lumad nga taga Baybay, Leyte, apan kasamtangang nagpuyo sa Mandaue City. Sa mga Vietnam news agency sama sa website nga www.thaniennews.com, gikumpirmar nga kang Jerome ug sa kapitan nga si Ronel Aqueza ang duha ka patayng lawas nga na-recover uban sa survivor nga si Angelito Rojas nga chief cook sa barko. Apan ang maong taho wa pagikumpirmar sa Magsaysay Maritime Corporation ang agency diin sakop sila Jerome, lakip na sa Department of Foreign Affairs, Philippine Overseas Employment Association ug Overseas Workers Welfare Administration. Apan ang pamilyang Dinoy, hinay-hinay nang midawat nga di na nila makit ang buhi ilang kinamagwangang anak nga ilang gihulagway nga sobra kabuutan. Sobra ra sa kakugihan ba, kabutaan. Nga di siya maglisod iyang pamilya. Anong sakit ka sa interview to ko kanina, di gyud magwanta mo to kundugan. Mao ta ning libat to kaninyo nga interview kay ug akong pamati pero yung sakit agad maram ko ako mo nagkamatay. Kami positive kaya muna nga buhi gid siya pero pagkuan niya siya dai na wa namin nahimo dawat na nang gid siya ide.
Kay close kay sila sa kapitan. Grabe sila ka-close. Niatong Oktubre paunta mo uli sa Sugbo si Jerome apan mi-extend aron mas makaipon ug mapalit iyang birthday gift nga yuta alang sa iyang amahan. Niatong New Year's Eve sila labing uwahing nag-chat sa iyang mga ginikanan ug gi-post pa niini sa Facebook ang iyang mga gipamutos nga regalo alang kanila. Gani human ni extend hangtod Enero, nananghid na sab kining mo extend hangtod Pebrero aron maubanan iyang kapitan ug uli. Di, siyempre, ngayon siya, February lang ko muna kay birthday man naman ako na makabot ko sa mong birthday kay kayan tika nga napo kay hatag something mo regalo ka malipa lang po ta ato pong pa salamatan dong uli mo huwag mo kita magdahon nga may nanay hitabo di mo na nga nagpabot ni karong nga namatay mo na nga nagdungan po nila kamatay dungan magnaog dungan po kamatay. Duda sa iyang ginikanan nga tungod sa iyang loyalty kang Kapitan Aqueza, wa gyud kini biyain ni Jerome dihang nalunod na ang barko. Isip third mate, si Jerome sab ang nagsilbing safety officer ug in charge sa lifeboats, mao nga nagtuo iyang ginikanan nga gisigurado gyud og luwas ni Jerome iyang mga kauban atol sa aksidente ug wa na huna-hunaa pa ang iyang kaugalingon. Panawagan sa pamilyang Dinoy ngadto sa Magsaysay Maritime Corporation lakip na sa Department of Foreign Affairs sa POEA ug sa OWA nga kung kang Jerome gyud ang usa sa duha ka mga patayng lawas nga na-recover, dalion gyud unta ang pagani ini og balik dinhi sa Sugbo. Madali unta nila ba ang pagkuan sa kung anak buhi man siya or patay. Tapos naadayon siya diri ba makita nang dayon na mabitaw kay og patay amo ang dawaton. Samtang ang mga kabanay sa mga tripulante nga padayong missing, way puas ang pag-ampo nga unta, makasurvive ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Sama ni ining si Darling, igsuon sa tripulante nga si Renato Toribio. Sige, nagkakuha na lang na hindi, nagkupiraw niya ang kanya na lang sila ka ng fishing boat bitaw niya. Kaalay ka ng communication or language barrier, wala di sila kasinabot, wala ka ni Dunggo ang fishing boat. Wala ka pa ng reports, nga na-inagitaan, wala pa. Di usa magpa-interview ang mga official sa Magsaysay dinhi sa Sugbo, sanglit ilang presidente ra sa kauluhan ang mahimong muatubang sa media. Apan ilang ipasalig nga padayon ang search and rescue operations, kanunay silang nag-contact sa mga pamilya sa mga tripulante ug di sila muikya sa ilang financial obligations. Gipasalig sa POEA nga i-supervise nila ang agency pagsiguro nga giasikaso nila ang repatriation sa mga survivors ug pagpadaog balik sa mga patayng lawas, paghatag og financial assistance, insurance ug benefits sa pamilya sa tanang biktima. If everything in the contract in terms of mga assistance ila bagud nang gipaabot. Of course, there is a venue wherein if kung dili ba gani na nila buhaton, there is always the license that POEA can run after. Andrea Patenia, News 5. Dakong sunog miulbo kaganyang buntag sa Barangay Capital Site Dakbayan sa Sugbo. Unsay kapanimay ang himpit nga naugnaw ug kasagaran sa mga nasunugan way nahipos. Dito sa fire scene si King Perez. Nagdali-dali sa pagpanghipos sila mga kabtangan ng mga residente nga namuyo dul sa sapa sa Barangay Capital Site dihang naugdaw na ang pipila ka mga panimay silang silingan. Pinaagi sa pagkuha og tubig sa sapa, nagtinabangay ang mga residente sa pagpangong sa kayo. Sa kuno makita nato nga padayon tang gitabang sa kabomberohan kining dakong sunog diri sa sitio sa Pagita Barangay Capital Site ning Dakbayan sa Sugbo. Kundiin kasagaran sa mga panimay ginama sa light materials ug nahimutang sab kini daplin sa sapa. Mao nga naglisod kining mga kabomberohan sa pagpaong niini sanglit ang ubang mga bombero nanukad at bang sa insidente sa sunog. Tungod sa kahuot sa lugar nga nasunog dinhi sa Philippine Chinese Spiritual Temple, may plastar ang mga bombero aron makapasirit silang fire hose. Tis nato dito lisod yung kayo kay mo labang pa ta sa sapa, lawom kayo ang sapa. Ya magtuyok-tuyok ang atong mga fire hoses, yang sa pikas at bangsad, taas mo kayo ang parel mo tong na kwata gamay na ang atong operation, murag na ampere gamay pero Naabunaw na uling ang balay ni Nang Leonela diyang subli kini niyang nakitaan kaganiha. Iyang gikuha ang iyang anak sa eskwelahan samtang nahitabo ang sunog. Wasab mahipo sa iyang igsuon ng mga kabtangan kay giuna niyang salbar ang 2 anyos nga anak.
Wala may kuwan sa mo agud mabiling nid ako katula akong igsuon babae. Yang gisiguro nga ako ra pong pagumangkot ngali. Sud sa 20 minutos na kontrolarang sunog, human mi responde ang kabomberohan. Na siren nga nagsugod ang kayo sa panimay nga giabangan sa usa ka Carlito Kapa. Mato dining 5 anyos nga batang lalaki kinsa nagpuyo sa mga panimay nga nagduwa ang iyang mga higala ug kandila sud sa usa sa ilang mga lawak. Mao nga gidudahan karon sa kabomberohan nga ang pagduwa sa kandila mo'y hinungdan sa sunog. Ang usubos nga pag-agtong stas ni kayo magkalit ng kuwan kanang ang kurtahan ni kamo mutong gipaw sugaw niya ni siga kalit ang kurtahan. Matod sa fire investigator, way tulubago ng mga ginikanan sa mga batang nagduwa og kandila. Ang mga ginikanan nga kasunod ang ilang mga anak ug katong mga ginikanan nga wala pa mahitabo nga nadisgrasya mo na ilang tato ng mga pagtulunan ba nga dili biyahan ng mga bata labi na ginana nga duwa-duwa lang bitaw niya walay guardian bitaw nga nabilin. 250,000 pesos ang danyo sa nahitabong sunog. Andam ang barangay Capitol Site sa pagpahiluna sa mga nasunugan o paggamit silang calamity fund. King Perez, News 5. Georgia, gibuksan na ang mga kalihukan sa kasaulugan sa Sinulog 2015 kagahapon pinagi sa usa ka fun run. Ilang gisubay Glenn ang rota sa Sinulog Grand Parade nga mahitabo karong Enero 18. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sawa pa hingpit gisugdan ang fun run. Nagsumba una ang dulan 500 ka mga participants. Lakip nga nagsumba si Cebu City Mayor Michael Rama. Niadtong Disyembre 30 paunta ipahigayon ang Sinulog Fun Run. Apan gisibog kini gumikan sa bagyong Sinyang. Natay ang elimination sa Dance Crusade dungan unta ni siya sa December 30. So ang i-push lang nato sa December 30 ang Sinulog Dance Crew dito sa gym kay Mama siya, covered court siya. So we postponed the Sinulog Fun Run today. And that is a privilege that we, the Cebuanos, should thank. And this year as well is the year when the Pope Francis will come to our shore in our country. In 5, 4, 3, 2, Gisubay sa mga runners ang 5 ka kilometrong ruta nga agian unya sa Sinulog Grand Parade karong Enero 18. Sila niya atong ibuhat karon na magpili tawag kinay in best in costume individual male or female. Yan na sila best in costume in group of 15. And we're going to choose also the biggest delegation. Laing gipahibaw ni Ballesteros nga karong Enero 9 adlong Biyernes ipahigayon ang launching parade sa Sinulog nga magsugod sa Basilica Minore del Santo Niño paingon sa Osmeña Boulevard mutuyok sa Fuente Rotunda ug paingon na sa Cebu City Sports Center. Ray Pasaporte, News 5. Georgia, sinulog na sad. Human ng New Year. Sinulog na how fast time. Mga bubisita dire sa holidays, diretso-diretso na sila all the way hangtod sa Sinulog. Sinulog, that's okay, right. Okay, mo gini pinakadako nga event gyud fiesta sa Subo. Yes, that's right. So may plano nimo? Amutlan, puyo na lang siguro mga simbahan, di na siguro ko mag-parade sa una. Ang ato ang fluvial parade. Really? I've never tried, but I do visit the church, but fluvial parade not Kana yet. sa Sabado man na siya. Yes. Ang mga dagang mga sakayan nga. Invite niya ako sa mong yacht clan. Bangka. Sige. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay dilang kutob sa balita. Aksyon!